Good morning. Buntag. Kita nyo guys na mag-abwa mi sa piso-piso na tubig. Ang atong panahon po akan pagsud karon what's this? Okay, wait guys. Kita'y kung sa florong camion. She looks good, Tasha. Kita naman. Kakanicha siya no scratchy. May parang Panama, Panama. My Bangka dulu. Sikyo na to adire. ha? Sikyo na. Wala to dire. Gilid. Ang tuloy tuloy. Ha? Ang putahan. Gilid. Kuya lapi. Para dito. Ang butang. Ang bata dito dito sa tambo. Bungi. Wait sa gihap ni mama. Dito sa day kalo dito ka kuan. Ha? Dito dito. Dito man ko ni. Dito. 100 tag piso. Tag piso. Gihap. Tag 100 tag piso. Ayaw mabusdak na ha. Ini last. Okay, salamat guys. So, subscribe Ay hay pagla. to my channel.